Di ang laing sumpay ni nga itong sugilanon. Ikaw ang damo, ako ang punuan. And I am still am waiting. Ila ko na tabangan aron magkapahimo na noon, magkapahimutang na ta dito. Day nimya, unsa magigiplanuhan ni mo nga atong inegosyo, day? Isda, tiyo. Kana, day? Gusto ka na desisyon ni mo, day. Kaya abi ni mo, day. Maugin na'y nakapausap sa kinabuhi sa akong suod na higala. Kung amigo ba? Ikasawa, sadyang ilang kisulan ang pagpanindaw isda sa merkado, day. Gibuligan gibiya sila sa kapalaran, day. May angat, Sigaha lagi sa mga mata silang mga silingan nga. Kanunay lang kunong magdaog-daog nila. Sadyang mao nilang ilang naibawaan. Nga mao na ni ang nag-iya sa yuta nga ilang gitukuran sa ilang mga bahay. Unya, samot na sadyang ilang nakita nga kalit lang iturok sa ilang palibot ang dako ug nindog kayong bahay. Mao ba? Oo! Tasa na. Ang tulo nilang mga anak, day, nga nauna panahon, mutambong kuno sa ilang mga klase nga wag ibaon, day. Ay, hayahay na kayo, kay nakapalit naman silang ilang gusto. Og ang kanindot pagyod, kay gipabalhin sila sa private school. Og hiyatod kunog nindot yung sakanan, ay, sa grabihan na gina. Nindot kayo nga sakanan mo ato nila sa eskulahan. Ay, pero, nahimo magikunog ihapon silang isyo, Kay diin kunog kwarta nga nakaapon man sa pagpagabuhi nga mugaway. Nagtawagod kuno dayon ang mga negatibong una-una sa mga hilabtanon, day. Namugna kuno dayon ang istorya nga miso silang daod tang negosyo. Maong miuminto kuno dayon. Ay, pastilan. Day, atusoyan ang isda, day. O, ikaw nimya, nibaw ko nga doon yung tayo kas nindot nga kapalaran, day. Nibaw ko nga ang swerte naagin nimo. Tungod kay pinangga kas Ginoo, day. Sa imong gibuhat nga pagsumpay sa kinabuhi anang duha ka mga anghel, lipayon ka na sa Ginoo, nimya. Sabi puti pa sabot atong ako nakita ni Reeves kanina. Dili siya makalimod na ako. Tungod kay ako yung nasigpatan nga mihingo siya. Nagkilak siya. Ingon siya ni anak ko na ibugat na problema nga muhasol niya. Mupato siya siyang luha kung matarog na siya. Kung dili niya madaog ang problema. Reeves, sorry sa akong pagpamakak. Pero dili mahimo nga unayon ako sa pagtukmon sa kadaot ang akong kaugalingon. Dili sa'yo nagtubangon ang krimen nga akong kipabuhat ni Nemya. Kung iya man ganitong gituman. Yabag git kaayo ko. Yabag git kaayo. Tungod kay nagdali-dali ko. Uwahin na ang tanan sa diyang nakamatngon ko kung unsa ni kadako sa sayop nga ako nahimo. Mong dili. Dili na lang gid unta magpakita pa si Nemya og imong bisag na dusa. Kung ako magaling mahibaw-an kung hain sila karon. Ipanikuro na ako nga mahipos gyud ang luha. Aron dili na ako maproblema. Ma'am? Ay! Oh, panuway magkaka-Esther? Pagkapanuway yun din taon ni mo, oy! Ngani mo makugipakugangan? Pasayloa in taon ko, ma'am, uy. Wasab gyud sa akong huna-huna nga pakugangan ka, ma'am. Punyeta! Doon ako'y gihuna-una niya pakalitan ko ni mo diha. O sabay mong toyo? Sultihan lang gud unta taka nga. Katong tao nga gikabangga ni Kyle kaniha dito sa airport ba. Mauto nga ako makitaan pirmi nga magpaatbang dinhi sa ato, ma'am. Unsay ato? Unsay ato? Kariskada ko nimong manginlabot ining akong panimay. Ato man gyud. Ay, sorry, ma'am. Sorry. Ay, ning baa. Di sa gyud magmatngon. Hawa niya sa ko tubangan.
Luya ni mo lula, uy. Ikasabaan man ka ni mami. Nakadungog ka. Oo. Duol masunta ko. Pero bitago ko dali kay kisangkahan naman kaniya. Ina niya, uy. Dong, paminaw ha. Kalimto na ha. Kay ako man sab gutong sa. Ako man kung kipakalitan og sangpit si mami nimo. Palagi sampit lang. Ngiladay na. Dili man. Pero nakalitan man gud siya dong og nakuyawan. Mautong nasuko siya. Mamahawa na lang ta din ni Lula. O unsa? Uy, ginoo ko dong. Ayaw ana ha, kay dili na maayo. Wa baya kahilabti ni mami nimo. Pero kasabaan man kaniya, bi. Luoy man ko nimo. Dili ko gusto nga kasabaan kaniya kay maluoy ko nimo. Kay love kayo di ka Lula. Ngano mo? Nadrama ko din na dihang doha. Ma'am, Nga na bang heavy man kayong drama ninyo, ha, Esther? Naghilak-hilak ka man yun? ay, nalipay lang ma'am. Lipay yun kayo ko nga nakakitagbalik sa akong apo. Kay grabe man gid kayo ang tabingaw nga akong gibati taon nga. Kalit lang siyang nalayo na ako. Ay, gusto na. Preparahan na ng bata kay ato ta mga on sa gawas. Kay gilaay ko. Unya pagdali mo ha. Inanglan nga inigawas na ko sa kwarto, andam na mo. Dili ko gusto nga pahuwaton to ninyo ha. Dong, mangandam na yun ta. Kay lisod nagsaputon tong inahanin mo. Di manggod. Kyle, Ako siyang mami. Pero di man ako siya inahan. shh. Uy, kinuukwentaw ni Budong. Uy, ayaw ito magsulti, anak, palihog lang. Kay tingalig masugamakas kalagot ni Ma'am Carla. Di na ko ganahan niya Lula. Unsa? Di na ko ganahan kay iya kang gikasabaan. Mamahawa na lang ta din ni Lula. Di ko gusto nga kasabaan ka. Kasabaan ka ni mami. Huwag kay sa butan dot ka. Tinanggagit ka Lula. Lain kisiya. Bad kayo. Dong, dili, Dong. Dili man good. Nakalitan ra gyud to si Ma'am Carla. Maong nakasabaan ko niya. Nasayop man ko. Dili ay. Maldita gigit na siya. Di na ko ganahan niya. Shh! Uy, shh! Hilom, taon dong. Ayaw pagsulti anak katingalig. Hasta ka masugamak na hinuon ka ni mami ni mo. Mamahawa na lang ta din ni Lula. Hilom na lagi ang taon dong. Australia? Uy, la. Lula. Australia? Lula. Aray. Lula. Australia? Aray. Lula. Ano ka Lula? Sakit kayong akong iyan, ma'am. Ngano ka diha, oy? Diligid matabag ang kasakit. Aray. Isa? Ay. Lula. Nga naman na. May sabat naman tingali ning akong tinai, ma'am. May ulcer man ko sa una tungod sa sige ako. Pagpagutom atong natrabaho pa ko sa Ratan Factory. Natandog tingali atong nagutman sa kus ng haging mga adlaw din Unsa? Uy, Estrella, ayaw yung kong butangi og sa, ha? Kay naghinubra na ba yung pagkaon ni Dismay? Kung unsa ba akong kanon din, mo ba inyong lang yun? Open ba yan na ninyong tanan ang bisan unsa nga pwede ninyong kanon, ha? Unya imo kong padunggon nga nagutman ka? Akong sa, ma'am. Ako ramang sa, ma'am. Ako ramang kuyuha mo. Dum-dum og kaon tungod sa akong kamingaw ni Kyle. Kay amaw ka man. Di magod mami. You shut up! Nagigsalti ba ko ni mo? Wa. Sorry mami. Dili magod amaw akong Lula. Kyle. Ayaw lang ngalig amaw akong Lula. Sorry. Please don't cry, son. Sorry na, okay? Gigutom na si Mami. Mga suko ko. Sorry na, okay? Ayaw na pahilang. Ma'am, sige na. Panglakaw na lang mo si Kyle. Magpabili na lang una ko din,
Kay dili ko gusto nga. Ako pa'y makaingon nga mawadaan kay noon unya gana sa pagkaon. Dili. And ayan guys, nuwa na to ang part 23. Sa ikaw ang gamot, ako ang punuan. Lapit lang guys, nanghubag na akong mata. Ayan. Hubag na siya guys, sa sigtot po cellphone. Nako. So ito na dunggan guys, no nga. Huwag makikatingog si Nimya guys sa itong part. About anto kang Carla no. Huwag kang Esther. Mamatod pa niya guys. Gusto all that iyang piano. Kay murag di ulcer. O proso ko si Carla guys. Yung iwan mo sa di ulcer na. Mawa mata. Kaya nalpasan ko ng gutom. Nawa mais lagi pasagdan mo sa kaon. Malita si Kuan Carla guys, pero dili siya tihik ng pagkaon sa iyang mga meat. Tapos kung Kuan guys, sukar. Pag nakay sari-sari store guys, maging anong ka. Apil man ni siya sa routine no, mamaligya ka nakay sari-sari store. Dili yun ang mga naritigil mawala no ang mga deripat yung mga asukar, asin tagsin ko ang putos ato guys, ang oil, tuyo, bulad ako'y mangitag buhat guys ng nodo mauna normal ragyod na siya no kung nako'y sari-sari so di na mawala ang mga wait. Kael pala guys no ang pangalan sa sinagop ni Kuan Carla. Si Kael ug atong nasabtan guys no mamrog buotan nga bata si Kael. Gani no nasuko siya nga isabtan niya si Kuan saban Carla si Esther og nilaban si Kael. So bisag nilal og kinaiya guys si Carla pero wala nino natakdan niya. Instead buotan kini nga bata. Pero bisan pa man sa kadautan ni Carla guys, meron na konsensya na siya nga ayong gipasagot ang iyahan. Pupunta no, nang hinaot lang ko guys, nga di po mawala ang pagmahal niya kang Kael. Mag-isip man niyang tinuod na anak. Pero I think mabot ra ang panahon guys no nga musultira ni si Esther na sinagopa siya. Or mabot ra ang panahon no nga Kuan. I think mabot ra ang panahon nga masultira yun ang tinuod nga kini si Kael is usala ng pasinagop. Kay matod pa walay aso makumkum. Diba guys? So na sobra ato na ning tilo ning ikon guys ihurot ter. Sobra nga asukar. So ubay-ubay gyud ang akong singko kan guys. Puno gyud siya. Na-shock ko guys sa gibahad ni Carla no. Aniista ni Carla na di lang ko na magpakita si Nimya kay kunusan gud niya ni sa iyang kinabuhi. Ilang ipapatay guys. Ano naglagot man siya ni Nimya nga ang nagsama tumagani siya no nga so niya gipatay ang iyang anak.
Karon naglagot noon siya guys, ako nagpapatay sining niya apil ang katong laki no, mga murag uyab sining niya. Kalibot ko kasi pangalan. For sure magkita ra man yun na sila guys no, pero sa tamang panahon o dili pa karon. Kay taas-taas patag-abangan ano ng drama guys. Og nagplano to si kuano si Nimya nga mamaligya og isda sa merkado. Og I think anang pagihan mo makita ka. Og I think anang pagihan nga magkita sila og magsinukmagan. Sinukmagay dili sinukmagay. Pwede po. Or magsinukmatay sila no. Og dito na mo gawas ang thriller. Ayan, 1/4 ang 1/4 guys. Ang puhunan ani 1650. May abot 20. So meaning sa 1/4 natay ginan siya nga 350. Di makadato. Minus pa sa silopin nga expenses ibutang talang ni siya guys og piso 250 rang ginan siya sa 1/4. Really worth it. Really worth it guys. Nagdugang-dugang ra sa kahago. Ato sa ni ibitay dito para dili mabangon. Plaster sa nato na mga baligya guys. Okay. May maok-ok, may laga, pangkit-kiton. Time now is 11:40. Hapit na mag alas 12 guys, pero wala pa ko naman sa akong mga trabahoan. Noon, udto man po ko manirado guys. Okay ra. Udto manirado, udto ko mga pre. Udto ang akong opening time during no. Kay dugay man pug ko manira kay dahon ko ginabuhat guys, like ining pag-repack, pag-edit kay solo flight magbasa sa tag-comment guys sa gahapon nga upload kung naaman magchita. Ay, naglaglag naman po ng cellphone na yung cellphone na guys, maka-stress kayo eh. Labi na kung ako'y customer sa GCash kanya magsigirag ka-off ang GCash, grabe ka lag ng cellphone na guys. Lami na kayo siya ilabay. Lami na ilabay kung na ay kapuli. Wala pa man mo no. Antos na lang taan ha? 5 938 Maya J. Laura. Biskuit ag 8 ko man kita.
So ayan, mag-cash in guys. But before ang cash in, magbasa sa tag comment, no? Sa gahapon nga upload. From Dads Vasquez, thanks Sir Dudong og Radio Vlog sa ikaw ang gamot. Ko ang punuan sa thumbnail nga murag correct. God bless us all. Thank you guys. Ayan. Mag-send sa ta guys, no? Kaya na ay nag-cash in. Dari guys, ang 100 na ko is 5 ang patong. Okay na siya. Dili na siya makagaba nga presyo. Diba? Grabe ka hinay sa signal. So na-upload na guys ang Squadro ditong Kanto Boy, no? Pero naka-private pa siya. At least ni-remove pa magud na ko ang copyright. Karon nga na-remove ng copyright. Ato na siyang i-public after ta makasend, no, sa cash in. Mag-send. Kung nag-cash in ron guys, ikatulo na to nag-cash in ron gabi una. Ang iyang pilde na nasa mga 500. Mao na. Luoy kaayo, no, naon guys, nga dako na siya pilde. Ay, anak gyud na magsugal. Kung gani ni undang na ko anang scatter guys, kay grabe kog pilde tong niagi, no. 10,000 guys ang akong pilde, din naka-withdraw ko mga 2,000. So gansi ko og 8,000, 8,000. Yes, mo nang anugon kaayo, no. Mo nang sayang kayo ang kwarta kong isugal ra. Pero noon, okay naman ang 100 lang, no? Pampalipas oras lang. Pero naman gud uban, no? Mahinayak. Mahinayak. Bisan ako sa una guys, mahinayak yun ko. Magdili na makakaundang noon hangtod nga di mo mabawi to, no? Unang napil na ko siya. Pero angay mag-limit yun. 100 per day, okay na siya, eh. Grabe kung maabot pa og kuan 500. Nagpakas-in siya guys, pero minghoy kaayo ang nawong. Namang feel na to, no, nga wala siya energy kay pildihan man. Ana, panugal pa. Muna giingon nga nung ni Inter. Words up. Sorry, una ko nabantayan guys ang camera, no. Ubos naman dahil siya kaayo. Daot magud akong front cam guys, munang sa back ra gyud akong carpet niya o kabalo kung unsa nay porma ato. Munang mamawi na lang ta sunod, no. Anyway, time now is hapit na mag alas 2 guys, no. Og higda na ako. Yan, bungnaw na kay akong og na ang kwarto, no. Kami na kay katulog yun guys, pero ang kuryente ani. Balat na basta labi ang katulog, no.